In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Okay. So, mayong gabi kinyong tanan na adnisipta kita kiling nyo atong programa sa TV Apolya.Argumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir R.J. Seno uban ni ko ninyo sa kadali ilang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong Facebook page, RJ Horolan Sandri II, TV Apolya.Argumento page, and yun, sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo nga itong mga pages, RJ Horolan Sandri II, TV Apolya.Argumento page, Kuya Apologist TV page, and the RJ's Vlog 2022, o pwede sa mo mag-send din na o Facebook stars. Sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels na Lay Catholic Apologist and the official RJ Sandri II TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious sa forum. O pwede sa bumagsan din na o super sticker, super chat, and super thanks. And ayun, magpasalamat una ako sa mga gusto ng mga Katoliko nga kanil nagataban ng kasuporta sa programa. Pinagan nila Sir Ronald Escaliar and family, Sir Romeo Enodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and the family, Sir Rene Keblat and family, Sir Dencio Sibilias and the family, Sir Tupik Galimit and family, Ma'am Burden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henriito Tubil and family, Sir Jerry Alacri and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and the family, Sir Joy Belisay and family, Sir Joy Piziano Morte and family, Sir Royal Saliaca and family, Sir King Baez and family, Sir Rizal Liman and family, Sir Ramil Yones and family, Sir Edmundo Esteban and family, Sir Raymond Bunhayag and family, ug sa tanan, Sir Cyril Tolan and family, ug sa tanan nagataban ng kasuporta sa programa pagkahuman wala nagapalitong sila mga pangalan, daghan king salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga atong program. Ayon, naagihapon dinhi sa social media. Og until now nagkinahanglan gyapon kita sa yung tabang suporta kay lagi wala mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am. Kung wala ngayong tabang o ganyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ngayong tabang suporta, pinag sa mga account numbers, kanaka na sa mga screens, kanaka nagadagan ng information o pwede sab mo mag-message sa atong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. And yun, and announcement, mga sir ug mga ma'am, so LCA gathering nato this coming 27 ug 28, mga sir ug mga ma'am, so karon ang panahon, I think murag nagkuantay nga karon ang deadline sa tong registration eh. And hopefully na ay magpahabol karon na sa to ang registration mga sir ug mga ma'am. Maayong gabi. And at the same time yon magkita-kita ta this coming Saturday and Sunday mga sir ug mga ma'am. Sir Bay Ariola, yes sir, good evening from Sir Joven Garcia from Tagum City, yes sir, good evening. Sir Emmanuel Lapot from Japan, yes sir, good evening nimo og sa imong tibok pamilya tanang mga Filipino nga nadia sa Japan, yan. Sir Andy Cotejo, yes sir, good evening nimo og sa imong nga pamilya. Okay, so pinakaadlaw nga wag gyud ta nakakuan, wag gyud ta naka live stream mga sir ug mga ma'am kay mao lagi gawas nga kay actually kini nga tong program is naghihingalo siya. Nga naman kay actually ang ato amang tawag ini mga budgets is nakalaan ni sa ato ang mga bitang mga ang apostolic works nato or missionary works nato mga sir ug mga ma'am. And sa karon nga gitawag og hitabo or sitwasyon ni pa ako ning iyan sa karon nga tawag ining hitabo yun dili gyud kay ingon ana nga ato ang kadako sa ato ang tawag ining mga budget. So mo na nga kinahanglan ko mag-skip og mga pipila ka mga adlaw before ta maka-live streaming. And thank you kaayo sa inyohang walay puas nga walay puas nga pagsubaybay sa atong mga videos nga ato ang gina-upload. Thank you kaayo especially sa atong mga reels. Thank you kaayo mga sir ug mga ma'am. Okay, Sir Gilbert Maniha, yes sir, good evening nimo. Sir Ma'am Celia sa Gloria, yes po ma'am, good evening nimo ma'am ug sa ibang tibok pamilya. Sir Rene Silen from Digos City, from Digos Tawad del Sur, maayong gabi ninyo ug sa inyo hang tawag ining pamilya. Okay, sige. Pila ka adlaw nga wato nag-upload, wato naka-live streaming nga to ang gipangisgutan. Actually, ang saba ang gug karon
kanang magsige bitong tagaw-taw bitaw nga mga pundok, mga sir. Karong panahon na kusog mo tagaw-taw kining sa badiha. Kanang bitaw gitukod bitaw sa kanang bitaw founder nila nga naidiferensya ba. So, sige sa lagsaba-saba, mo nang daghan tag mga gipang reaksyonan kay katong ni Agi, mga sir ug mga ma'am, ako ang tan-awon yang katong mga videos nato nga atong gipang upload ha. Ako lang i-recap and at the same time gusto nako nga kuan gusto nako nga kana bitaw ato bitaw ang kuanan matakil isa-isa ang kuan, isa-isa ang mga punto, mga argumento nga ilahang gipang present og ilaha bitaw gipang labay dinhi kanato mga sir ug mga ma'am. So dinhi katong mga pila ka adlaw mga sir ug mga ma'am, so ang ato ang tawag anang mga issue, number 1 hadlok sa kasaysayan, bugos ang Seventh-day Adventist. Yun napagani kining depensor, nagpailang depensor nila nga tungod sa iyang kasuko naglitok mga butang or mga pulo nga dili na inline sa sekta nga iyahang gipasakupan tungod na siyang kasuko ba. And at the same time sige sila og kanay bitong imagine kung unsa gyud ang kuan, unsa gyud ang tawag ining kamatuuran ba. Kay ang ilang unahon ang manggod damgo gud puro puro lang claim, pero ang problema di nila mapamatud-an ang ilahang tawag ining gi-claim. Okay, so ato nang isa-isahon ang ilang mga claim unya taod-taod. Sir John Carlo De Velos, yes sir, taod-taod gid sir siguro mga 4 or 5 ka adlaw. Wala ko naka live stream. Actually sa karon nga panahon is i-alternate lang nato ang ato ang live streaming tungod lagi sa ato ang ka-post ba sa ato ang pero wala man gid mohonong ang ato ang religious program kay daily man gid ta nag-upload og video and ang ato ang mga explanations, mga lectures ato ang gina-upload sa ato ang YouTube channels kana Sir John Carlo. Sir Jake Tanggihan from Agusan del Sur. Yes sir, good evening nimo og sa imuhang pamilya. Sir Ma'am Maria Lucia Ilioran, good evening po. Sir Mel Calago from Sindangan. Yes po, good evening. Sir Andy Coteo, yes sir, good evening again. Sir mas mayo unta na kay pasudlon sulpot para mas aligre. Actually di mo sila manulod pod. Gusto ko lang manulod pero ang problema kay di mabot sila manulod. Ambot matingala kung ano di sila manulod. Okay, sige ato aning isa-isahon ang mga puntos nila mga sir ug mga ma'am. Okay, number 1, katong ganina nga atong gi-upload nga ingon pa nila mangita daw mo kana bitang pundok nga nagsunod daw sa kabubuton sa Ginoong Dios sa iyang batasan, sa iyang kinaiya, naa daw sa Seventh-day Adventist. Kini mao ni nga atong conclusion kung baga. Kaya ugma na pod lahi na pod nga mga topics nga ato ang ikuan. Lahi na pod nga pundok ang ato ang isgutan. Ang ato ang tagaan og reaksyon mga sir ug mga ma'am. Okay, so ingon pa niya sa ato ang higala nga gikan sa pundok sa Seventh-day Adventist kanang ilahang mga depensor. Kung mangita og pundok daw nga nakasunod daw sa kabubuton sa Ginoo sa Seventh-day Adventist daw. Ang question na tama ba? Ay wrong. Mali, dako ng mali mga sir ug mga ma'am. Number 1, nganong dako mang mali kung tinuod sila nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoong Dios, pangitaon nila o didto sila magpasakop sa iglesyang gitukod og Dios. Dili tong sektang gitukod og mga Amerikano. Diha pa lang diferensya na Sir Menardo Auza, good evening sir. Ma'am Teresa Arenzo, good evening po. So ingon na So pangitaon nila tong iglesyang gitukod ni Kristo, dili tong sektang gitukod og Amerikano. So kung diha ka nagpasakop sa sektang gitukod og Amerikano, ang mahitabuan na wala mo gituman ang kabubuton sa Ginoong Dios. Kay dili kabubuton sa Ginoong Dios nga maimpierno ka. Dili kabubuton sa Ginoong Dios nga maimpierno mo. Ang kabubuton sa Ginoong Dios, 1 Timothy chapter 2 verse 4, ang iyang kabubuton ang tanang tao maluwas og masayod sa kamatuoran. Mo na yung kabubuton. So kung di ka magpasakop sa pundok nga gitukod og tao, gitukod og mga Amerikano, impierno man imong labas kay wala may manuluwas diha. Kasi yung manuluwas nila kanang ilang founder. Sir Angelo Kilatin, sir, good evening. Sir Nolan Masa, si sir, good evening. Si Iling Goldwhite, propeta daw ambot asa mabasa. Sige ra man sa lag-ingon og di mabasa di tinuod. Nya pagka mapanggitang mabasa asa mabasa Biblia si Iling Goldwhite, propeta di pagkabasa. Di ba? Nanapod ni si Mr. Upong, puro pong damgo. Kung sulpot ang simbahan Katoliko, kung saan nakahamo. Sige. Balik na. So, kung sundo nimo ang prinsipyo sa Ginoong Dios, dili niya gusto nga maadto ka sa impierno.
Kaya kung di ata magpasakop sa sektang gitukod o tawag ining tao, di ba? Ang gingon sa balang kasulatan, asa na ba itong Biblia? 17:5 sa libro ni Propeta Jeremias. Kita na sa nakobi, Jeremias Kapitulo 17, versikulo 5. Ako ang basahon kay para masiguro nato mga sir ug mga ma'am na kining ato ang giistorya, prinsipyo ni nga nakasulat sa balaang kasulatan. No, niya. Basahon nato 17:5. Sa may ingon din Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako og mosalig hinuon sa mga tao og sa kusog sa tao. Diba? So kung diha ka nagpasakop sa pundok kung sektang gitukod og tao ang imong gisaligan ang kanang tawhana, anak nga mga founder. So kung sa may kaluwasan nimo, tinunglo na sa Dios. Gitunglo na sa Dios kana nga klase nga prinsipyo. Muna kung diha ka magpasakop sa pundok nga gitukod og tao, impierno gyud ang labas eh. Impierno ang labas eh. Sir Luigi Plaida, yes sir, good evening. Mistranslated to sir. Nga naman kay ang ubang mga translations ang gi-present dito sa ubang mga dagko nga mga news agencies, Sir Plaida. Dili Mary our God ang translation. And at the same time, wala gilitok sa Santo Papa, even Italian man to. Wala gilitok sa Santo Papa nga ang si Birhen Maria Diyos. Wala gilitok. Possible gituyo ito nga gimistranslate sa translator. Kaya para mubuto ang ba? And ang problema na kay tuonan sila, wa sila nagbantay sa tinuod ba yun nga, actually naman tayo English translation atong gipagawas yun mismo. Officially from the Vatican. Yan. Sir Edolo sayo, sir, good evening. Sir Nolan Masas, yan ang reply. Sir Ray Ramos Jr., sir, good evening nimo. Og sa imo ang pamilya mo lagi sir tinuod na. Okay, no, dili Mr. Tawag ini nga upong nga naman kay ang katuyuan na ng Hesus Kristo ipalap ang tibuot ang maayong balita sa tibok kalibutan. And syempre kung tibok kalibutan abot ng Pilipinas unsa na sa Roma. O niya ang Biblia pud mismo nagsulti Mr. Upong, wala ka kabasaan na nga ang Roma pinangga sa Dios, gitawag nga mahimong iya sa Dios. O niya napag gusto pa ba gihigugma sa Ginoong Dios. Liman ka ana. Kung giingon nga Amerika may gihigugma. Ay, nalang Sir Kenneth Antokya, good evening. Good evening nimo. Nanapod ni si Mr. Angpito. Magsige nagtawag ining kutlog-kutlog sitas, isog guys comment section niya pagkahuman imuhang patulan di pod mo musukan pa ba madisgrasya ang tawag ining panabot ba o tanawa. Jeremias 5:4 daw unya kumingon sa pagkatinuod kini sila mga kabo, sila mga bongbuang kay wala sila manghibalo sa dalan ni Jehova ni sa kasuguan sa ilang Dios. Kisa nasuti nimo nga umi kabalo sa kasuguan. Ang problema lang ninyo kay gasunod-sunod mo anang sugo unya pagkahuman ang inyong gisunod ang nag-implement why katungod nga mag-implementar sa sugo. Naaman mo sa siktang sulpot. Di ba? Naaman mo sa siktang sulpot. Kay ang balaod sa Diyos, gitok yan sa iyang katawan. Seventh Adventist katawan niya na. Gitok kami nag-Amerikano. Diba? Wala lagi Sir Nolan, tinuod na. O diba? Ana na eh. Ang Jeremias Kapitulo 5, versikulo 4, kamoy na igo ana. Nga naman, nagsimba-simba na kuno mos Ginoong Diyos kapag ka man dito man nagpasakop sa pundok, nagitukod og mga Amerikano. May asa man sa Biblia, Kapitulo versikulo B, nga kanang gitukod ni Ellen G. White sa Amerika. Iya sa Diyos na. O siya sabi, sige daw. Kaya gusto na to pangitaon ba ang tawag ng letra por letra mabasa ba? Kaya mo man ang prinsipyo ninyo. Kung di mabasa, di tinuod. So, yung mga away katoliko sa Biblia, di mabasa katoliko. O sige, ato anang tamdo na inyong prinsipyo. Kung di mabasa, di tinuod. Asa po sa Biblia, kapitulo versikulo. Ng Seventh-day Adventist, gitukod sa Dios o ikatawhan nga iya sa Dios unsa siya tas ako daghan ako naatubang nga mga depensor ninyo mga pastor nga depensor ninyo kana nga pangutana nangamuti ang mga pastoy nangamuti sila ray kung sa kuan pa ba
Sila rin, murag nahulog nga, sila rin na ay katungod nga mangitag letra por letra. Pag kita mangita sa letra por letra, di nakatubag. Mingon dahil, dili, mabasa ito, sabto na to. Ana ba may tabo? Wala ako maiya. Tinood na sa Dani Guadalupe. Kisa pinag-ingon ni mga Romano Katoliko sulpot, Mr. Upong, chismis yung pastoy. Resulta sa daot na pangunahon ng Ellen G. White. Kisa nagsulti ninyo ana. Kaya para mahimo ka tinuod, Mr. Upong, kisa nagsulti ninyo. Ng simbang Katoliko sulpot. Ang may tabo na Sir Ajay, kung sila tinuod nga sa Batarian sa ato papiki de ang Judaismo, Judaism Church, religion nga biblical, iya tinuod na Sir Christian. Mabad akong gingon. Nga kanang maong pundo ka 70 Adventist, usurper of authority na. Usurper, mga bakakon. Ipanglingla ba? Nga naman, kaya kung tinuod sa Badingkoy karon, nagipangtukod og mga Amerikano, mahuga, bakakon ang Judaism. Ano man na mahitabo? Ayaw mo claim ang kamupoy gitukod. Dili, oy! Mo claim ni kinami titulo, Mr. Araw. Naa sa simbahang Katoliko ang titulo, even ang Biblia ang inyong gigamit. Sa simbahang Katoliko na, niya ano di may mag-claim? Mangangin mo? Kadaot mo ko din yung bagang. Ay, nalang. Sir Eman Maniego, sa ganito gibasa. Sir, good evening. Sa ganito gibasa ni mo gain niya. Jeremias 17:5, sir. 17:5. Jeremiah. Kitinood dyan giingon nga little knowledge is very dangerous. Parehas mga sulpot, pugnit gamay mga sitas, minaw gamay sa mga pastoy. Ang resulta, puro sila no, yung gamay mo lagi sa kandi. Tinuod na. Ma'am Elsa Tacuban, yes ma'am, good evening. Sir Cerdilio Jess, good evening po. Sir Jeco Larbida, good evening. Tawa, di manulod. Nga naman, wala, madisgrasya man. Madisgrasya man manulod. Sir Isidro, yes sir, good evening. Sir Jeco Larbida, good evening. Kay Sir J. Vallejo, good evening. Sir Bert Saludo, sir, good evening. Di lagi na manulod, sir, bisag unsaon. Okay, Judaism. Oh! Yang anong masunod-sunod maghihapon mo sa practice manghud sa tawag ng Judaism? Naraman na. So, nahulog na fake ang Judaism, kamo sakto. Yabag! Sir Christopher Ibarita, good evening. Sir Rosel, yes, sir, good evening. Okay, claim mo gitukod ng Christopher, pero daggan may supak sa sugo. Kisa nag-ingon nga nagsupak sa sugo, kamurapod. Unsa man po inyong katungod nga mo hatag og decision or judgment nga nagsupak sa sugo? Kami ang tawag ay naay katungod nga musulti nyo nga nagsupak mo. Nga naman kay kami ang naas tinuod ni iglesia. Kamu piki man mo. Kini mga sulpot, kini mga sektang gawa sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, wa ni katungod nga mo judge na to. Nga naman, gipagtukod og Amerikano, kinuking taon, asa man ang inyong gahom nga makaingon mo nga tama nga inyong interpretation, tama inyong pagtamod sa balang kasulatan na kanang inyong pundo gipangtukod og Amerikano. Yabag. Sir Bingo, Bellermosa from Pagadian City, sir. Good evening nimo. Ay, pataka, di lang kakaribat. Puro lang kayo pataka, nyawa po kayo ihatag ebidensya. Sir Well, kinsa ka, tinuod na, Sir Quinsiano Mabinay, sir, good evening. Basta is day, sir, perting pagkabutaha jud anak nila, bisag ipakaon pa ng Bible, di jud na sila kasabot. Ay, oo, sir, tinuod na, Sir Angelo, tinuod na. Mr. Opong, unsay basis? Chismis. Ingon pa niya, Romanong Katoliko sulpot daw. Unsay basis? Chismis pastoy. Nya kana pa yung ka-chismis gikan pag yun nadaot na utok sa inyong founder. Sir Cosme Sanchez, good evening. Sir Jovi Lasien, sir, good evening, sir. Okay, ay, lagi. Tinuod na, di ba? Ala lang na eh. Mula bisag kung saon ninyo
og atake ang simbahang Katoliko dili na mamatay-matay ngano man kay saad ni Kristo et forte inferinon prevalibunt adversus iya. Kristo magani kani adto ginas mga Hudiyo nga ikaw si Beelzebub. How much more nimo mga tawhana? Kining mo mga sa badingkoy karon gipangtugod og mga Amerikano nakatamak ni nakakaon po des laway sa mga Hudyo. Ang simbahang Katolikong gitukod ni Kristo ayam na siya wala. Kaya nagtuo silang gitukod. Wrong, mali. Chismis na mo puros. Chismis. Ay. Mahutdan na po big member. Buing. Ilatag daw siya isang Wikipedia nga tawag na simbahang Katoliko sulpot. Sige dabe. Nime, tanaw na to. Makalatag ba? Ay, katawa lang yun ko. Mao ba? Ingon sila nga, di daw tugutok si Ellen G. White kay nakasulat og libro. Mura nang daog-utok nakasulat og libro. Mataga lang. Ay, nalang. Wala magkatawa ko ba? Ang rason, gamaya po sa rason. Ay, gamay po kayo ng rason. Kung mo kayo nakasuot og libo-libuang. Binuang. Ay, yan. Sige, ingon na eh. So, man nga, sige ra mong tawag anang kami ang tinuod sa batasan. Kanang batasan or customary bot ipasabot, gidawat na ni Kristo from his ancestors. Unsa dilang custom? Kanang pareho sa gihimo sa mga sabadingkoy karon nga concert or entertainment sa pag-abot sa pagsimba. Ang pastoy nga nangulo naka-Amerikana, ana di ay. Apil din na sa ilahang customary ha. Ang word na custom ha. Ang term na custom, it is a general term that refers to a practices nga nadawat sa usa ka tawo gikan sa iyahang ancestors. Nya, kamo. Asa mi nadawat nga ang pastoy mag-Amerikana? Asa pudla ninyo nadawat nga sa panahon sa inyong pagsimba-simba kuno, mahimo mong entertainment. Yabag. Suya lang mo, Mr. Upong. Dili mo karibat eh. O, napang may pahambog-hambog na kami. Nagkuhan mi sa tawagin Ginoong Diyos. Pero nako'y nakuha nga video nga gikan sa reliable source. Uy, napo din nga priso po sa badista. Ay, nalang. Ay, nalang. Ano ko sa ko, no? Na nagdahom ka, mamalangit mo, kaluoy basa. Dili, kami nagdahom na mga Katolikong nalangit. Mr. Anlagan. Kanang gipangkot niya mga sitas, dili man ka maginaiguan na. Nga naman, kaya kami mga Diyos-Diyos. Kamu ang naigo kay mga bakakon mong dagko na masangil mo og mga tao nga dili na mo ipagtulunan. Igo mo ana, di ba? 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 9, ingon pa na San Pablo, ang mga taong tigbutang-butang di makasulod sa langit. Na, unya asa man napaingon, Revelation chapter 21 verse 8, mahiago mo sa impierno kay mga bakakon mong dagko. Tawa lang ka sa katawa. Ay, normal man sa mga kay bisan nga sa 12 ka mga apostoles Mr. Aaron na mga ni Judas o sa kabuok. Di ba? Sa panahon sa mga apostol, mabot na sige pahimangno ang mga apostol kaniadto. Even sa San Pablo, nagpahimangno sa mga tao kaniadto, mga magtuo kaniadto. Ngano man kay ang tao na ay kahuyang. Normal gyud na sulod si mga Katoliko nga mga badlongon. Normal na. Kay ang tinuod na kahoy di gyud na malikay nga naa gyud daghang mga laya nga mga dahon. Kaya kung kanang kahoy nga imo nakita puro lagi na berde ang dahon, puro lang gani na green ang dahon, ana plastic na sama sa pundok. Particular kining 70 Adventist nagpailong kami tinuod binya na di mga yabag na ilarang gitaguan na uwaw sila. Na uwaw. Sige no ko in taon. Ay nalang. Muna magkatawa ko ani mga tawahan na kay tungod sa ka-high blood nila. Di mo tayo tigka og baboy ni mga tawahan na pero may unang ma-high blood. Asaman namin sa Opong. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang pagsimba sa panahon sa adlong ipapahulay panguluan sa pastoy.
Sige dabi. Unsang sitas? Sir Wilmardo Agyon, yes sir, good evening. Unsang sitas nabi? Sige daw. Unsang sitas sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang tawag yun yung pagsimba sa panahon sa adlong igpapahulay panguluhan og mga pastoy. Sige daw. Sitas. Unsa pong sitas sa balaang kasulatan nga pag magsimba walay altar podium ang naa. Sige daw. Sir Andy Cotejo, 1901 to 1906 po, Sir Andy Cotejo. Niabot ang 70 Adventist diri. Mabato na kusog kaayo niya na convert po nila si Kuan, si Manalo, nga panahon, Sir Andy. Sir Chris Farostia, yes, sir, good evening. Maulag Sir Bingo. Ana na eh. Wala magkatawa ko ni mo mga tawana. Tubagas ako, Mr. Araw. Tubagas ako ninyo. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang pagsimba, ang pagsimba sa panahon sa adlong ipapahulay panguluhan og mga pastoy. Unsang sitas? Sige daw, be. Pastoy mangulo, ha? Sir Yang Solin niya, sir, good evening. Wala gi, sir. Wala eh, di nagkahatag sitas eh. Puro na po di damgo. Wala daw kung isdi nga naghimo og na mga bisyon, mamalikas, pastila na lang yun. Na maganda yung classmate, isdi eh. Priso na ron. Nga naman kay bushir. Ay na lang, Ginoo ko. Ay lagi mo sige. Magsige mo ka na bitang mura mo kinsang mga tarunga. Sige Ginoo ko puregaba. Di ba? O ana eh, ang atong issue diri, kung kana bang punduka nga imong gipasakupan, ihiyaba na sa Dios. Mo sila nagtuman sa sugo katudang ingon ni Ginoo sa Kristo, si bisan kinsa nga mosul kanako tumana ang akong mga sugo. Ang ilang una-una katudang na 10 commandments, maapil ang ipapahulay. Sige daw, unsang sita sa kapitulo bersikulo, nagisgutan ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Sige daw be. Unsang sita sa puna, lain na po ng assignment ninyo. Mo lagi Sir Bingo. Lain na po ng assignment ninyo. Daghang gimog malawat sa akong assignment. So ko no? Pagsimba panguluhan ng Romanong sulpot. Dili ay ayos itawag inang evade ang issue, Mr. Opong. Tubagas ako. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga sa panahon sa adlong igpapahulay, pastoy ang mangulo. Sige daw. Kay mo man na ang customary, custom ni Kristo. Di ba? Sumala pa ninyo, sumala sa batasan. San Lucas 4:16, isuod si Kristo sa sinagoga, sumala sa iyang nabatasan. O kala nga batasan or custom, kung man na iyang nadawat sa panahon mo sulod sa sinagoga adlong ipapahulay. Kisang man ang mangulo sa pagsimba, pastoy? Pastoy? Sige na ba? O isang sitas? Punip hawd na po din sa last comment section eh. Wala ni mga tawhana eh. Hindi kasi pinag-ingon yung misan ang pito nga wala may nagtuman sa sugo. King sapod mo. Nga mo question sa mong ako nagtuman mi sugo. Wala. So ko no? Kana mo ay giingon ngayong tinunan. Oh, refer man na sa tawag ining kuan kanang sana Mr. Umpito, refer man na sa kanang pagpadala ni Kristo sa iyahang mga apostol. Wa man nag-discuss ko sila about adlaw ipapahulay. Unya, nami connection ana, bisan ang pito. Pangutan din yung pastoy daw, nabi connection ana. Kadang giingon ni Kristo sa St. Matthew chapter 28 verse 20. Sige daw be. Pangutan adam mo na may connection ana. Og unsang sita sa Biblia nga nami connection ana. Kay puro lang man ka mo Biblia. Kalayo na si mong claim. Ako, sure ni mo. Pag ingon ni Kristo nga, even the gates of hell shall not prevail against it. O kanang St. Matthew chapter 20 verse 20. Ingon niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Katoliko isut yan na, dili ka mo. Ngayon, sulpot naman mo. Ang Katoliko, before mo, naan ang simbahan Katoliko. Nga naman, kayang iyang kasaysayan nagsugod pa kang Kristo. Mr. Jesse James, kisa nagsulti, pastoy ninyong lapas mo ang hunahuna. So no? Romano Pagano Katoliko founded. Kisa nagsulti anak, kisa nagchismis anak Mr. Jesse James.
pastor ninyo nga napas mo na. Nga napas mo, tanawa na gudo. Kasi naging ninyo nga ang Romano Katoliko pagano. Asa po mo nakabasa nga ang Romano Katoliko pagano? Sa writings po sa inyo ang mga sulpot ng mga pastoy. Ginoo ko. Ay, nalang. Pag-provide mong ebidensya nga ang simbahan Katoliko, dili iyang Kristo. Dili kay, ang inyong ebidensya inyo wala pong opinion. Opinion naman ninyo. Ang simbang Katoliko, pag ano, ang simbang Katoliko, nagsimba Diyos, ang simbang Katoliko, nagtumasok, opinion ninyo na. Pag-provide mo ebidensya kay para makaingon ko ninyong tinuod mo. Masodok ko, no? Kisa pinagsultin ni mo, Mr. Camporedondo, pastoy ninyo na pas mo? Kisa nasultin ni mo, ana? Actually ba, daghan kayo mong assignment sa kuha ba? Sige namin ko, simbang Katoliko. Kisa mo musulti nga, nisimang ang simbahan Katoliko concerning sa tudlo. Sa balang kasulatan. Asa mo nagkuhag otoridad nga makahatag mo ana nga judgment? So dako no. Ayaw na ipahid sa kuha ka ng imong gisulti, Mr. Araw. Ikaw na iguan na si mong kaugalingon. Nga naman, kikapilan na ako gipresente ng ebidensya, di mo mutuo. Gudidiyagin mo mutuo ang inyong napas mong panguno. Ay, nalang. Tukod siya Romanong sulpot. Kisa lagi nag-sulta lagi mo, ang simbang Katoliko sulpot. Chismis lagi. Ay, nalang. Ano ba? Simple ako pangutani. Onsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nagisugo sa Ginoong Diyos, nga sa panahon sa pagsimba sa adlaw ipapahulay, pastoy ang mangulo. Onsang sitas na. Biblia man kata. Nya sundon nako ang inyong tawag ining argumento. Dili ko mo musandig sa akong teaching. Musandig ko di ako sa iyong teaching. Gunitan ako ang inyong teaching pagka man ilabay na ako sa inyo. Sige, pwede. Pasudlon na sila. Sige. Kung gusto mo sulod, na i-link. Daw. Sa kuno, pamatud-an ako nga wala magtukod ang Ginoo nga simbang Katolika o ikaw ang tawag ining diha sa topic pa lang daan, Mr. Camporedondo, nagkasalimuan ka na. Pag-practice ra gud mo og kanang art of argumentation, Mr. Camporedondo. Kay makauulaw na alang sa mga kanabito mga professional debater nga mag-create kag tema, ikaw ang affirmative niya pagka man naa kay negative intonation sa imong gi-present ka proposition. Luuya pud ninyo eh. Nisimang na simbang Romano Katoliko, huna ninyo na. Kisa day mo. I-establish sa Mr. Camporedondo nga naa may connection din pagka man at atuan ang isunod nga topic. I-establish ninyo. Nga naa may otoridad. Ngano man kay mahulog, kung patulan ko ng inyong topic, mahulog na battle of opinions ang labas. Why makatunan ang naminaw? Kaya ang ako ang makalaban lang, opinion ra puros. And at the same time, kung ikaw lang ako ang tawag ini matubang, pagdalag ka uban. Kaya may man sila, grabe Sir Arjun, ni patol man og kanang kuan, ni patol man og kining butitingoy. Ano ba? Lisod magani ka kang kuan, naglisod magani ka kang si Ramil Iyalas. Patik-atik magani kang sakit imong tiyan. Makauulaw na si Ramil eh. Makauulaw na si Ramil. Kana maghimo ang proposition yung nagtuo kag sakto ka. Naay tawag ining link. Na sulod. I-click na ang link. I-click na ang link. Naparot man ninyo maulagi sir. Na ang link. I-click na Mr. Batistil. Mr. Camporedondo day. Para ato makita ba? Kay magsigi og tawag anang sana kanang bitaw hatag prueba nya pagkaman mali diha pala topic dan mali na. Sa prinsipyo again kana ko ang ginabalik-balik di sa ato ang program. Sa prinsipyo sa reglamento sa argumento kanang moingon bitaw kanang bitaw argumento nga falsus in unus falsus in omnibus. Buti pasabot mali ka sa sugod pa lang mali na natanan. Sa topic lang dan mali na gani ka mali na natanan. Imo argumento kung mali ang topic ni imo ang gipamatud-an.
Di sulod kay para kani akong hangin mawa. Hangin man kani ako, Mr. Calabroso. Di sulod. Di ba? Topic pa lang daan. Nag-provide og proposition. Unya pagka man lain negative intonation, say affirmative. Pagka Ginoo ko pang tigbakay lang man ang inyong style. Sulod mo, sulod. Nailink. Sulod mo. Nailink. Diha pa lang na sa proposition, wala na eh. Madisgrasya no, proposition pa lang. Nya makaadto nakaabot-abot sa rules, di na ba mo kasabot? Nya pag oras og tawag anang mo implement ang moderator sa rules, ingon ang moderator kanang dapis katoliko. Ngano man kay wa mo'y hanaw sa reglamento sa argumento debate. Mani mga hanaw ning mga tawhana. Wala ba, di ba? Nagtuo siguro sila ba nga kung mo kay nakatag proposition debate na no, mali. Mga sipya pa magani ng eskwela pa. So nagkanang Ginoo ko pregaba. Asa naman to mosulod? Na mas manas pili pa man ang dili mo sulod kusog pagkaayo mao lagi tinuod na si Restitula Sir Well Alaan. Good evening sir. Basta lang makalatag tima bahalag yabag aron ingnon maalamon mao lagi sir. Di ba katong debate nila ni Sir Ramil Ialas. Actually duha to ka topic eh. Baligtaran to eh. Nga kuan sila tawag ining one-on-one sila ba. Wag gihuman ang usa ka topic. Gihuman ang usa ka topic pagkasunod wala na. Napugos pa ko katubang atong ilahang dipensong buta. Buta pa sa physical, buta pa gas kumato. Diba? Diya pa lang daan. Ginoo ko pregaba. Ano wa? Nya mo pag yung daog. Nya mo sige paghagit daog man ka mo. Paano mo sige mo papahagit og rematch? Makaluluoy ba? Makaluluoy. O asa naman to? Nawaan naman si Campuridondo. Naalala man gud niya mga sulpot sa una kay medyo menos ang nahibaluan ng ubang Katoliko mo dali ra nakakabig minaw sa mga pasting nga pabor permi mo lagi Sir Andy tinuod na. Sir Nick Sanico, good evening sir. Ano ba? Pamatudi una ninyo nga ang Seventh-day Adventist Church nagsukad ang iyang otoridad kang Kristo mismo. By way of authority, syempre authority tao na eh. Dili na reference sa kalibro eh. Dili na reference sa ka-document eh. Tao na. Authority, practice and culture and custom, mo may paborito ninyo. Nagikan kang Kristo ha? Nagsukad mismo kang Kristo. Kay di ninyo madinay ang inyong kasaysayan nga ning boto lang mo 1863. Even ang inyong mga libro sultiana. Ay, Mr. Calabroso, tarong ang tan-out ang mga debating Bilyabir. Nya luoy pag ito kaayo kay dako nabalitaan nga natoy dako nga benefactor ninyo sa Digos kaniadto. Pag mas debate nagkatoliko. Nya mo ni pilde. Sus dako igo panghambog atong debatiha gyud. Mo ba akong ginabalik-balik. Sir Cesar Arneo, yes, sir, good evening. Wala na siya, redundo mo lagi Sir Restituto. Okay, mo lagi Mr. Casio, Sir Christian Bantulaya, tinuod na sir. O ngayog tawag anang link, sudlon daw siya niya, di mo suod. Hantod karon wa pa. Palyado ulubat mo lagi. Brad ka ng mga sulpot dili na. Actually, gihagit-challenge ko nilang debate. Ako sa ginanin ko wala problema. Gusto na ako nga nakay kauban. Kaya para at least dili pag kaingon ana ka kuan ba ingon ana ka kana bitong kung pastor posible isa lang okay na ko ng isa. Pero kanang pan lang kawa siguro na imutulay na ay nakidebate niya igo lang ko mo sampa okay ra. Pero maingon ka nga ako gyud imong agiton nga ako ra usa. Dapat tulo mo. Basta SDA yawan unang mindset. Grabe po na sir. Sir Ray Tabino, yes sir, good evening.
Sir J. Colorbidan na kampo ritunto. Wala man. Sir Jun Jimenez, sir, good evening nimo. Pasensya na kay mga karon mga sir nga talag sa on kita, talag sa kita maka-live. Nga naman kay man akong gingon nga kung sa kuan pa ba nagdaning kamot nga makuha nga tong program. Pero nga to ang apostolic works gihapon nawala kay sustaining siya. Sustaining in the sense nga kung sa kuan pa ba naanay nag-pledge daan ba for that one whole year. Pero kini nga to ang program sa to ang social media kung sa kuan pa tawag ining kanang kuan kanang himalation ba kumbaga. Sir Aurelio Poliedo is the Ay, Mr. Calabroso. Paliwat yung kasi mo inyong tawag ining founder. Naidaot. Sir Junior, yeah, mo lagi Sir Kalayag. Yes, sir. Sir RA, bayang gabi sir. Sir, atuang gathering karong Saturday, Sunday, sir, ha? Sir RA. Mas maayo nga, tawag ining naaka, sir. Dili biya tayong anak kadaghan, pero at least nata. Natay forum, natay session sa Saturday and Sunday, Sir RA. Sir Jeko, sulod na lang kalabuso. Wala man. Wala may tawag anong sunod. Kapilan ako naghata og link, manggihapon. Sorry. So mga sir ug mga ma'am, dito pailad ining mga sa balingko yung dagko. Nganong dapat man tag dili magpailad aning mga tawhan na kay naning kamot nangita in taon na sila pamaaging masustain ng ilahang mga membro kay kung mawa na ilang mga membro tanawat ng pastoy nga to ang gireaksyonan, di ba? Dili sila pwede nga mawad-ag membro. Kaya kung diha lang sila perminti magsalig from the kanang bitang benefactor nila gikan sa gawas, purdoy gid ang ilahang sikta kay dili man na forever mo suporta sa ilaha. Munang maningkamot gyud sila pagpanglingla, pagpangilad og mga inosenteng Katoliko kay para mabuhi ng siktang ilang gitukod. Mo nang ilang ginabuhat. Nya, kadaghan gud ang Katoliko nga depensor karon, di mahitabo, wa na sila mailad. Kung naa man pipila na lang kabuok. Kay murag gipang tamparos mawala gi Sir Andy. Sir Clemente Abrio, sir, mayong gabi. Medyo ingon niya dili kaya nimo siya kay wala daw kaya kay Villaber. Then ipatanaw sakto tong debate ng Villaber. Kung mas labaw pa kang Villaber, pwede ka matubang sa kuha. Ina siya Sir Clemente Abrio. Kung mas labaw pa siyang Villaber, pwede siya matubang sa kuha. Mayroon sa istorya mao lagi tinuod na sir. Sa inyong pagdebate bro, naaba mo natunan. Oo. Daghang kami natunan Sir Albert Plaza. Natunan lang, daghang kami natunan oy. Di man kag before gumi magdebate, daghang kami pang tan-awon nga mga ebidensya. Ug kana ang mga ebidensya nga among gipagtan-aw, nakakaton mi ana. Maluwas ka mo, ingon pa dagadong sa Kristo ang magpuyos ka matuon na kalawasan. Kanang pagtindog o pagpakigdebate namo, pagpadayag, pagtindog o pagpadalipot sa kamaton, makaluwas na alang namo. Wala gyud Sir Well, tinuod na. Sir City Bisaya from Lagos, Africa. Yes sir, good evening. Stay sige silag ingon dili pakaon baboy pero ang membro kusog mukaw dito. Grabe mo. Inyo hamampud lang tawag ining ipang bisto mapugupod na ninyo sir. Ma'am Susan Glosenda. Yes ma'am, good evening. Stilan puro raka tawag ining trash talking Mr. Calabroso. Pag-provide lagi argumento. Kung diha nakakutob, aduminim nakakutob, kung sa niti mo lossless. Lossless tayo argumento. Ay, nalang mo alagi sir Andy. Nangamutis Villaber kay mo alagi sir. Mo ba tanto karon di nakatuog sila. Tanawa tong nahitabo dito sa tawag ng Jensen. Di nas Villaber natubang ko Duha na kabuok. Ang natubang ko duha na kabuok. Sa nitabo, gusto nga tunga gisakit na nagtiyan. Ay, nalang anong wala man nakita siya pagkatao niya. Kasi may matanong ikaw. Ano ba Diyos ka, Mr. Albert Plaza? Kaya para maingon ka sa ko ang gawa nakita sa pagkatao? Nakaila ka sa ko nasikitan lang ka kay pangtanggalan mo maskara. Mo ni puntos.
Nasakitan lang mo kay gipangtanggalan mo maskara. Ang pagtanggal og maskara sakit na. Di ba malangkat ni mo maskara? Sakit na oy. Di ay humble. Dili ko na humble kay di nang mudutlan. Humble. Daghan ang mga defensor nga humble kayo. Di man mo mudutlan. Gahi pa man mo sa batong mantilis. Muna kinahanglan mong i-jackhammer ba? Kinala mo i-jackhammer. Sir Ray, may gabi, sir. Sir, ayos na ka-live na dyan. Giming nga, mao lagi. Lagi, sir. Karoon na pod, ka-live. Sunod ani, mahunong na pod. Mga dokadlaw. Balik na po tag-live na pod. Asa makita kanimo ang kaluwasan, makita ang kaluwasan sa pagpadayag sa kamaturan. Nga naman, St. John chapter 8, verse 32. Ang matagamtaman, makakita ka sa kaluwasan, pinaagi sa pagpadayag sa tinuod. Seek the truth will set you free. Mao na, Mr. Plaza. Sir Emerlito Tangan, yes sir, good evening. Mingaw man ko sa inyo debate. Mo lagi. No. Kinsa lagi ka nga mo judge sa kuha nga wa nakita sa kuang kinabuhi. Kinsa ka? Kita ka sa kong pagkatao? Ano man ang imong nakita sa screen lang. Walang ingon pa ni Ginoong Kristo, ayaw ka mo paghukom, subay lang sa inyo nakita. Apan hukmin ninyo ang mga butang o ang mga tao, subay sa insaktong sutanan. Ana? Ay, nasakitan lang maguna sila mo na ingon anang ilang argumento, sir, sabi ni, di ko mabasa yung kinorian na name, sir. Mo lagi feeling lagi na. Pero actually, bisan pag feeling righteous na sila, Sir Andy Cotejo, di pa na makatagam-tag kaluwasan kay ilang pagka-righteous dili na amoy pamasahin nas langit. Sir Ray, wala ko sa kay expired na nga to ang concert, ang to ang StreamYard. Karon pa day ko nakabantay, sir, nga kung maparot ang SDA magsakit ang tiyan. Lagi. Siya Ray, Mr. Calabroso, Robert kag isod man kunin mo si imong bulsa, patik-atik lang gyud ka. Pariha biya mo pangalan sa ako ang kuan. Apelido sa ko ang tawag ining usana mong kauban. Sir Ervin, may gabi, sir. May gabi. Baka ko ningon mo sulod mo mawalagi, sir, sa tuto. Mo man sila tong mga tao ingon sa Bible nga muang nagpakahinlo mawalagi, sir, tinuod na. Dili makita. Ingon lagi ni Kristo lagi. Ayon lagi paghukom sa mga tao, subay lang sa imo nakita. Apan sukdi sa insaktong hukmi sa insaktong sutanan. Si Kristo sa iyang panahon kaniadto, gingnan niya mga presyo kaniadto, mga iya mo siyawa, mga anak mo bitin. Mas kuyo si Kristo. Mr. Plaza, nagbasa ba gitinuo mo Biblia? Uwa ni nagbasa yung Biblia ng tawhana ba? Patik-atik lang nga kanang bitang buutan. Ako di kong patik-atik, ano man kadi ko perfect. Kadugay ra na pil ni Villaber Town, oy, hangtod karon wa pagani. Sir Pulencio Cabaliday, sir, good evening. Ma'am Annabella Bregolias, ma'am, good evening from Manolo Portage. Siya na mga pastoy sa mga SDA, diligid na sila magkatoliko, kay kun mubalhin na sila, mahimo sila ordinaryo. Maulagi sa tinuod na, sir. Unsang saktong sugdanan na ginamin ni Jesus about morality, sir. And syempre, naate gitawag og gitudlo nga moralidad sa tibuok simbahan. Wala kinan na insaktong sugdanan, na kay basis kumbaga. Dapat dili pagdebatihan. Dapat unang gibadlong nimo San Pablo ug sila San Pedro kaniadto nga nakigdebate sila. Mr. Plaza? Ayaw mo pagdebate kung di mo ka maog debate. Kay mahimo lang ng tinunto. Mr. Plaza. Sir Alvin, malagi mangumpit. Duhabi na Calabroso, sir. Sir Pastor, yes sir, good evening. Gusto niyo dago nimo pundok tinukod og tao, makabasa ra gani gamay sitas, piling limpyo na. Lagi. Ay, nalang sulod sa program. Di lagi na manulod sa kung saon na, pahuman na noong ko. Nagpaabot og dugay pero sulod. Sige na mahana nga musuod niya, di man gyud musuod. Sige lang. Sa gusto nga mo tabang sa atong program mga sir ug mga ma'am, until na nakinahanglan gyapon kita sa inyong tabang suporta.
Kay lagi di ni mabuhi ning mong programa kung wala inyong tabang ug inyong suporta. So gusto mo tabang, so gusto mo suporta, pwede ninyo ipadala yung tabang suporta pinagi sa mga account numbers kana sa mga screens kana nagadagan nga information. Pwede sa mo mag-message atong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Sir Elmer Dutilius, yes sir, good evening. Shout out from Zamboanga City. Sa Dutilius family, good evening sir. Di lagi nang musulod sir. Sakit to na sa ilay. Ako di magugo parehas sa ubang mga defensor nga ibaya pa no. Sa ko dili. Prangka hunta mo. Kaya para at least padutlan mo ba? Para ani karon no. Di ko dapat buutan, dapat humble. Kristo kayo tos Kristo, stricto tos Kristo. Sipiat ka to inuha Kristo nga iya kasyawa. Dili man ka Diyos para magipagdebate. Oh, ano sa San Pablo, Diyos ito sila kaya nakipagdebate man. Sa madahin mo anak ko diri sa Calabroso, maghilom lang ko diri. Mo bitaw nga nagsigimik tubag sa inyo ha. Ano man kay saba kay mo, Mr. Calabroso. Mr. Andy Calabroso. Yes sir. Ako atong ipa-reschedule na sir. Wala lagi si Boy Baklad mo lagi. Sir Jovi, i-reschedule na sir. San Pablo, San Pedro, tinuod na. Jesus, nagdebate, tinuod na. Tungod kay Diyos niya. San Pablo, San Pedro, katong mga disipulo kani adto nga nakiglantugi, sama to, Diyos po to sila. Mr. Plaza. Yaga-yagaon mo na sila. Sir Pater Oliveros from Tagum City. Yes, sir. Good evening. Usa Oliveros family. Diya sa Tagum, good evening. Sinugo sila. Oh, kami ang simbang katulad gitugod man Kristo. Ang mo mga ministro sinugo mas Ginoo. Wala nga namin katungod na makikirgo ninyo. Ngano man kay namo mo sayop. Mr. Plaza. Ay, nalang sunod na para makita na nato imong kamaayo mao lagi. Ang apostol bro gisugo. Oh, mo gani. Oh, wala nga makiglantugi mi kay naami sa iglesia or sa tawag in reliyon nagisugo sa Dios. Pakiglantugi mi ninyo. Ngano man kay sige mo pamiradas katoliko nga sige mo panangil niya pagkahuman di mo itudlo simbang katoliko. Dili mo gawas hanggang matulang ko. Tinuod na Ma'am Susan, tinuod na. Sinugo to bro. Kami sinugo masabod mi. Sinugo mi. By virtue of our baptism, yes, sinugo mi. Yan. Okay na sila umala kabalugod. Yes sir. By virtue of our baptism and our mission, yes, gisugo mi. Kaya ang simbang among gipasakupan gitugod ni Kristo. Ingon gud si San Pedro, pangandam ka nun sa pagtubag sa bisan kinsa nga makipagsayod kanimo. Nya, St. Jude chapter 1 verse 3. Hoptin ninyo. Og panalit din ninyo ang mga kamatuoran nga inyong nadawat gikan sa mga santos. Di magkamutuan na kay sulpot lang man mo Mr. Plaza. Wala man good mo tawag ining kung sukuan pa ba kanang wa mo'y hanaw ba gikan sa 15th century pababa padung sa panahong Kristo. Ngano man kay sulpot lang man good mo. Kami ang musulti ana sa inyo ha. Ngano man kay sulpot lang man mo. Yang kun angkon mong sinugo mo. Ang kun angkon mong sinugo mo. Pagbasag kasi sa Mr. Plaza. Pagbasag kasi sa mo na mga tawhana mo nagingon nga little knowledge is very dangerous. Sige. 1 hour na ko. Ay, nalang. Again, sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo itong mga pages, RJ Horolan Sanders Second TV, Punto Argumento, Kuya Policy Page, o RJ's Vlog, RJ Sanders Second TV. So wala pa nakapag-follow, i-follow ninyo ang atong page and i-subscribe ninyo ang atong mga channels. And sa mga Katolik, kung gustong mutabang sa itong program, kay lagi, nagkinalagyap mo kita sa inyong tabang o sa inyong suporta. So gustong mutabang, sa gustong suporta, pwede nyo ipadala yung tabang suporta. Pinagay sa mga account numbers, kung sa mga screens, kung nagadagang information. O pwede sab mo, mag-message sa itong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Mr. Albert Plaza, gisugo ba ka? Yes. By virtue of our baptism and confirmation, yes, gisugo mi. Ana ra, simple lang kayo. Kung di mo mutuo, problema na ninyo. Pero kamo, di gibi mutuo sa inyo, kaya kanang inyong pundok, wag gina nagsukat ng Kristo. Okay, sige. Atong isugdan ng atong program sa pagampo ato pagkining tapuson, pinagi sa pagampo. Inamin ni Patit Filiet Espiritu Sancti. Amen. Ave Maria, gratia pre Dominus tecum.
benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, special the Jesus and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto thee, O Lord, and let your perpetual election upon them. May they rest in peace. Amen. In the Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Samot na wala na sa mga tong karakter. Ano, diha dita magbase, na tinuod ka tungod sa imong karakter. Tanawa sa ang inyuhang tawag ining pundok, kang Kristo ba na o dili? Og sigurado kung Mr. Albert Plaza, kanang inyong pundok registrado na. Kung registrado na ni mga founder, og sigurado ko dili si Kristo. Sir Donnie Padon from So Good Southern Leyte, good evening. And especially kay Tio Pascual. And isigsuon ni Sir Donnie, si Sir Mario Paul, good evening ninyo po sa inyong tibuok pamilya diha sa Southern Leyte. Okay, sa ngalan sa Ibagpera sa TV Polya.com itong ipanguluhan ng ipangunahan sa Lay Catholic. Apologies, International Special sa itong mga kabanan sa LCA sa mga katoliko na subaybay, nagatabang, nagasuporta sa programa, kininyong ubos, nga lagad gusto sa pagtong katoliko sa Argeseno, temporaryong manamit yung mingon, Ecclesiam Servire, at Fidem Otlicam Defenderi. Mayang gabi siyang tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.